Misumada na sa 111.5 million pesos ang kinatibuk ang danyos sa 259 ka mga insidente sa sunog nga nahitabo sa Cebu City sukad Enero hangtod karong ikaduhang semana sa Disyembre base sa gipagawas nga data sa Cebu City Fire Office. Sunod lang sa napulo ka adlaw niining buwana, napulo na ka mga sunog ang nahitabo sa syudad. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Gilamoy sa sunog ang 12 ka mga Pinoyanan sa Alopis Extension, Balaga Drive, Barangay Labangon, Cebu City. Din 8 ang hingpit yun ginaugdaw samtang 4 ang partially damaged. Nakontrol usam ang sunog. Diin gisusi pa sa fire investigator ang hinungdan sa maong sunog. Apan gipadayag sa mga mulupyo sa dapit nga aduna sila'y nadunggan nga milagapak sa balay sa usa ka Randy Fernandez ug miolbo dayon ang sunog. Gikustodiya karon sa mga otoridad ang nanag-iyas sa Panimay diin giingon nagsugod ang sunog. Paglagapak na atong unsay gihapak niya sa bungbong dungog jud kay nako. Sa to ka? Wasa ko kakita pod kay namo ko sa mua. Abot o galuto pa to sa taas, dugay man siya di balik. So sa may hinungdan? Dito lagi dito kuan, kanang na siya gilabay nga kayo gikan sa taas. Kini ang sunog nga nahitabo sa Barangay Labangon, Dakbayan, Sugbo, pasado alas 5 kagahapon sa hapon. Sa data sa Cebu City Fire Office sa Bureau of Fire Protection, kini na ang ikanapo nga sunog nga nahitabo sa Cebu City karon lang buwan sa Disyembre. Sa data sa Bureau of Fire Protection sa Cebu City, miabot na sa 259 kasunog ang ilang natala sukad sa Enero hangtod sa buwan sa Disyembre. Niining tuiga nga misumada na sa 111.5 million pesos. Nining bago lang, nahitabo ang sunog sa Barangay Cogon, Pardo nga nakaugdaw og 80 ka mga Pinoyanan. Problema sa kuryente o posibleng paggamit sa firecrackers ang apil sa gitan-aw sa mga bomberong hinungdan sa sunog. Lakip sa dakong hagit sa pagpaong sa kayo ang kakuwang sa supply sa tubig o ang kahagipot sa agianan nga nakalangan sa pagresponde sa kabomberuhan sa fire scene. Hugot ang pahimangdo sa BEP sa mga tao nga mag-amping ilabi na karong panahon sa Pasko. Kung mahimo ato ta ng likayan mogamit og paboto kon firecrackers sa pagsugat sa Pasko ug bagong tuig kay hatag ka na og dakong risgo sa sunog. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.